Abo ra na hagdanan eh. Lingkod na taka. Lag mong good kayo basta kwan. So hi guys, so karon guys kinata diri sa dam gali guys sa Luwak, Argao, Cebu guys. So akong ipakita lang ninyo guys kung sa kanindot diri sa Argao guys. So mo ni diri guys ang dam guys. So mo ni siya guys, part ni sa dam guys pero dili niya ang main dam gyud guys. So mo ni siya guys, blue ni siya gamay guys diri gapita guys pero gikalkalan ni mga balas guys. Mo na ni nani ano katingala ug ngano nang inana na. So mo na siya guys. So blue guys. So mo na ang kaliwanan guys sa una pero karon gipanindutan pa nila guys. So magkuan gyud ta magulat gyud sa kuan ni guys sa kanindot guys kay gimuan mo nilagdam mo ay kanang kilid good mga daik ko. So mo na siya guys. So okay ra dia kaliguan guys di kay lalom di pero di pud kayo mabaw good sila good. So mo na siya guys makita nimo guys. So mo gikalkalan ni siya taman guys. So kana guys pakita na ko ninyo ang nasa babag guys. Kung naka diri guys ay umahuman ni guys diri ang daika imo ni mambak-ambakan diri sunod pohon ang baka dira guys. So goods kayo sa mahuman lang okay na china kayo. So maglaturot lang kita na guys sa kuan gid sa tinuod kay nindot na gina guys. Check kayo. So naliko so gikan pa mig dagat ana guys. So nilaos na lang pud mi dira kay para mamanlaw mig tubig tabang. So tawa guys. So mao ni gid ang kuan guys ano. Dira may maligo sa una kanang blue. So kabulong unsa ni guys. So ang tawag naman ni guys kay sa diri kay utot-utot. So lami pa na siya kanon tamis pa na siya guys goods ra. So padulong lang pud mi ana uli guys. So pakita lang pud ako ninyo guys. Unsa ni kanindot guys. So mo ni blue guys pero lalom na dira pita ko minaligo dira guys. Kaya di kami dili mi kabalo mo salom. So kuyaw na basig kwan lumos na safety first gid unahon. So mo ni makita nimo guys. Blue pants kay na guys. So dira mi dapita guys. Naligo ganiya among gi kwan among kwan ba nagdaigda ra mi guys. So mo ni makita nimo. Check kayo. So dito sa unahan guys, dito ang kuan dapita, dito dapita ang dam gid. Oh, kana dapita dia guys. Oh, kana kang nay simento guys, dira mo dapita ang kuan dam gid. So padulong na pud ana kon guys dito guys, pakita gyud ako ninyo sa ang dam. Okay ra pod guys pero nakon guys naguba pag bagyo guys pero undot pa magyapon guys. Check gyapon, undot gyapon. Oh. Padulong ta dito guys. Sana sa dam. So padulong na pud mi ana uli guys kay hapon na kay guys. Napakoy buhaton. Oh. Check guys ah. Padulong na mi ana dito sa dam guys. Ako ipakita ninyo unsa kanindot guys. Init po yung panahon na guys. Init kayo nya. Mako nya ko mahilantan. Gikan pa may dagat guys. Dito madra para maligo pod. O unsa ka tuya mi guys. Di mi tuya gid kay mi. Init ang cellphone ba? Oh. Bakli man na guys, padulong dito guys. Dol na lang ta sa dam guys. Kalibunan gid ang kapita. Ano dam guys, sige pa. Ang dam guys, ana nakanindot, ambak ra kadya. Kapita dam gid man guys. So dire ra ko guys, bye, love you. Thanks for watching and follow guys, love you.